Davao, Mindanao, Southern Philippines, maayong adlaw. Kini si Sheena Graciano para sa MGP Chronicle News. Ug sa uluhan sa balita, medical mission gipangunahan sa HCCC. Karong adlaw, Abril 27, tuig 2024, nagpahigayon og libre nga medical check-up ang Holy Cross College of Calinan nga gipangunahan sa Community Engagement and Services Office sa Sitio Palcata, Barangay Salaysay, Marilog District. Kini usa sa mga aktibidad nga gikalangkuban sa KKK program. Diin usa sa mga tumong niini ang mapaligon ang kalawasan sa mga tawo. Aduna sa mga volunteers nga migahin sa ilang panahon gikan sa Marirevie Association Kalinan Chapter ug pipila ka mga HCCC staff ug Civic Welfare Training Service students. Samtang nagpahatod usab og libreng lugaw si Dr. Potpot Villaferte alang sa mga katawhan. Ang maong programa gisugdan alas 9 sa buntag ug natapos kini alas 4 sa hapon. Diin 132 sa mga residente ang nakabenepisyo sa libreng konsultasyon. Apil sa gihatod na serbisyo mao ang libreng konsultasyon sa mata ug sa uban pang mga balatian sa lawas nga gipangunahan sa mga doktor nga mao sila Dr. Ileona Isabel Tan Camilotes, Dr. Ada Monique Cabig ug Dr. Benita Potestas. Aduna usab gipanghatag nga libreng mga tambal alang sa mga residente. Ang programa nagbalampuson uban sa suporta nga gihatag sa mga sponsors. Samtang malipayon ug mapasalamaton ang mga residente sa maong barangay sa sama niini nga inisyatiba nga nakatabang sa ilang komunidad. On behalf sa Barangay Council of the Barangay Salaysay, dako kayo ang pagpasalamat sa Holy Cross College of Calinan, kauban ni Sister, kay Ma'am Rabag, dili lang man kay first tinintabo na sa diri nga sitio but always ni ginabuhat. Then dako kayo kung pagpasalamat kay dili lang pag-edukar ang ilahang gitutukan sa mga bata diri sa sitio Palcata, ilaha pong gilantaw ang ilahang panglawa sa mga bata, sa mga ginikanan, gitagaan gid nila og importansya. Then labi na po sa mga doktor nga gi-volunteer gid nila ang ilahang adlaw sarili para ma-check ang kahintang sa mga bata diri kauban sa mga ginikanan. Then ipaabot po dako ang mga sponsors sa mga tambal. Thank you kayo, wala man ko nakaila sa ilaha but dako kayo ang among pagpasalamat. Kato lang, daghan kayo salamat. Dako kung nalipay nga naani, sukad-sukad pila ka tuig, karon parang daghang medisina na dala. Na ako kay pasalamat sa ilaha kay nag-organize kami. Ikaduha, nalipay pud ni. Nga kadtong nay mga sakit di makadto. Kuandre kay kompleto nga dai ni. Nang dako na kay maglipay, pasalamat dito kay niabot ang isa ka medical dito. Palcata. Ang maong kalihukan nagpahilo na sa importansya sa panglawas alang sa positibong kahintang sa kinabuhi sa mga tao. Kini si Sheena Graciano para sa MGP Chronicle News. Davao, Mindanao, Southern Philippines, bringing you the eye of the latest news